Hello guys! Masang adlaw natang tanan. Sa kurang adlaw day guys. Mapay pagmata day na ho. Kay kasulati kong tug. Kay nag-uwan-uwan man lagi pa dari ni lami katug. Diya karon day guys. Mapay ho pagpaniud to. Sang orasan na. Agoy. Alas 2 so pay Mau pagalit tengah-tengah naik. Maniud to ta guys. Gusto na kasi mo niya dali. Tong alya lagi kuha. Napuno na. I don't know what to say. Gang sedan guys, amo sedan day. Pure bisayang manok, gihalang-halang. Naghimo si mother, lami jud ka na na jud magluto. Dari kada isa ka bata ang muitan kay sumbong si nanay gamay ko nagikaon. Ano magkaliksi? Naram kas kakuan ka jo makaag luto. Ang sakit ang tiyan. Sakit dyan. Kadakaon, sakit dyan. Kaangkat mo ko. Baik? Mulang ka guys. Upak, pagdadaan din. Huwag ka mo ko bye. Bye-bye. Bye son. No, tomorrow morning. No, alit siya yun. Ang ka guys. So, Mula agdad ko pan guys, pila, naglama mo dito. Ato bitaw sa una, sige pa, ano mas Mariano nga ako pag nagpatay. ito uban niya. Huwag kang iuban kay giubo ka. Diba ko? Pa-check up, galinta ka nga na. Huwag may dito. Mabang ka na. Wow. Hinaan ko mula agyapon na to guys, kay mga bugutan mo to sila tiin. Ano to ilabot sa lahi raman dito sila kuan jud ni Mariano. Umula ang utro. Ake ben. Ikaw ya Brand Jimson. Oh, hi! Lami ka jud lamaw na mo kay tulog ka kundin sa tamis na og tamis sweet. Baka ko na. Ano ka kita din? Yung kalit ko. Makita gimong kauhay. Shout out at TNN. Uhay na. Wait. Salamat sa inyong tuan, kabuutan. Kabayaan ko din ko na masang kalit ka. Buang jenis ring-ring. Kasi patengah-tengah na dami. Ini askalnya sabaw. Sakit din kasi makagkaag bastos oy. Makagkaag tundan nga. Bugnaw panahon. Murag siya ba bugnaw na. Uhaha! Nabeg sus Jimson Bing. Si Angelo, guwapor ba to? Katubag sa tuig so ni Junji. Ay, sorry. Gagaw ni Junji. Sa tingnan. Hindi ka ilap ka. Naong ra. Nabot magagdunji na nag-istorya tag Jimson pilang. Nga mo rin Junji. Jadi manggod guwapo po. Guwapo din mga reyes. Gwapo mo pag mga dalawa yung abon. Ipagtanggol dyan. Agad ito Australia. Tayo sa... Ano lang, mutan or ba na diyang mamas vlog? Ano? Ito istorya. Ano? Siningan. Si ako. Makoy-ingon ako. Itsian. Nung iba mo kagtan kasi dyan. May guman eh. She told you? Yeah. Ah! Ah! Niyainib ko po eh. Na? Papi doktor po ni Sinters Alicia. Ano sa taon ng... Ma, di ko pag-doktor. Dari ba? Kahungit. Asukal na ulo, tuyo. Ano magoy tuyo? Tara, tos gilid-gilid. Tos uok.
Ganahan ko, basag, dito may nag-away ni Mariano, ganahan ko po kung laag dito kayo. Lahat bilis Gatuang gapon sila tiin, yung kayo mo labot, mo tining laban na nga. Lahat bilis Kung kaaway kayo. Katong tangarang kaaway may Mariano kasi, dito mami, nilipsis ilaha. Lahat bilis Ipangga ni maajo. Nung namubawas pag ko, nila ko maajo. Kaya maajo man sila na, maajo pag ko, bubawas pag maajo. Di ba, King? Okay, pala ilabi ko ka kamagagad to. Ni Angelo Reyes. Ang ginawa mo. Bala ka. Naalot di mo kay kang balik dito. Kasi mo, Angelo Jimson. Wala mo kita. Ingin magaling ka sa may dila. Gwapo lagi to. Ha? Mo to? Jimson. Ni kala, gwapo lagi to. Uwa! Kapag nasa likod. Likod mata. Hayop ka. Yung gigigig. Hatu-hatu na po ko. Taste na niya. Salamat man. Pwede pa mo nagsilingan din. Hindi mo si silingan mo din na. May kasalanan bang may gugmatag silingan? Silingan mo din na. Nagdado naman na. Pwede na human. Silingan o baryo. Baliw ka. Lecture. Kinabang school ko ko. Ito ka mo na lang. Ano, di ka kakaal. Did you wash your hands? Wow. Wash. Before you kamot that, make sure your hand is perfect. Make sure your hand is perfect. Wali buot, bingbing din. Perfect. Uy! Kabuhi na pa, di ba? Ano ako sa mga pila-pila Hindi kita? paka lagi ba? Wrong. Wrong. Ito, dito ba? Please. You're wrong. Gito, dugay ka na, ano? Diyan, sa may... O gito, Jobe. Yan sa may correct, be. Saan? Huwag na mag-isip. Burak ni Tsugingan. Ikaw sa akin. Burak ni Tsugingan. Ano, dahil sa lagi pagkakita na. Diyan, sa bangin na kayo. Di, manggan! Sindag ko. Sindahan pag kajang nahunaan sa tinahin. Medyo magdita. Bright. Before you kamot-kamot lahat, make sure your hand is... Nalagay na. Kag mata. Kuan. Bebe. Burak lagi ni Tsugingan. Hindi maingan. Wow. Okay. Gunang-huna. Ikaw, be. Your hand is clean. Gala. Perfect. Perfect ka. Pero kung katungkutan dito eh. Before you judge, make sure you're perfect. Katungkutan na ano mo magtumpay. Na. Okay. Before you judge, make sure you're perfect. Ang bilis Saan mo siya? 739. 739? Susi sa motor. Kami din kayo yung 739 matay. 739 nag-imo? Wala, pilit eh. Ang siya itambag buto dito dyan ay. Bao? Banjusan? 739 singkura? Yeah. Siya magbaya. Ang siya managkalang tayo. Chuchu. Bakit ko gugunga ka pala eh? Ako na 735. Bakit pa Meron tayo? lang na ho. Ha? 735 na po. Tahan na naman. Kinaga. 739 nag-imo? Adik loto. 739. Ayos mo ni. Kapangag. Di maguni. Pwede ni mo kay gihilot sa gabi eh. Aga pag inugnaw. Bugnaw. Mangga na pod. Sabi ka tiyog mangga jod. Ikaw na nga, Jo. Yan sa lang itong ng balinsungag nun eh. Kupang bingbing. Yes, padlay kag... Mo na bing kay na. Tanawag ang wait og imo. Ako di ko kada lang mag lip tint, lipstick. Bata pa ko, ulas pa nito. Mulakaw ra... Excuse me, mulakaw ra mag lipstick. Tanawag ang wait. Hanutoy ka do. Puwa. Pink. With candy is pa.
Gingo. Gimo. Huwa ang pagmata. Tuon mo na, dagkag mata. Lagi mo. Basag din. Anong laspan mo ka, Bengi? Labian ka, Romeo? Di, bata pa close pa na dyan ko. Makay ko, Ano maning nga nila? Anemic na yun? Anemic. Mauna, kay di nga ugutan. Di nga utan. Maitag ka ba? Kasi kaglawoy. 3 draws na lang. Kasi kaglawoy kamunggay. Ganas dapat siya sada, subsyaba. Tuktok. Gawin na laman na. Ganas bitaw. Imo ang lapuan. Mabito ko nagwin ko ang binakang ding. I'm just saying the truth. Kunti sa ako, Adam. Oh, diba? Lamig ito pagka-Ingles ha. Ag-ija, Nay. Kasi ilabog din duplicate na Iba sa gila na po ga. Nay. Nagdagara ka nito. Ag sinanay, bing grabe na kami team English. Nagdagara ka itong pagsugil. Ijang English as leksi na nga. Before you mupurit ko no. Make sure ag kamot perfect. Before you Grabe, kamot that, make sure your hand is perfect. Make sure your hand is clean. That's May why- matusukan ta. Tiniduro po mga dato. That's why you should You wash should. your hands before you... Eh nga na isabi ko, palihog be. Be, sila nga na. Up, baby, please. Let me go. Excuse me. Ka-cute ko. Ay, murag ako. Hala, gamay na masasaw na. Ka-cute gani, murag ako. Hoton, di ni mangga. Hoton. Eh, palabili kay kuwan ng tiyan dito. Gani mix-ring na tawag ka. Sala na yung Ang sabi gabot. magkaon. Please, at gawas. Lami, ang put na salad na eh. Bukan. May sikreto di ka mas liman bing, pero kana yung manggaha. Balik-balikan din na naho, ni bing kay is. Agahang purpose balik-balik, lami, tabi bing lain ng ija. Labod, barato. Kaya nagsaka na may ijang balik-balikan na eh. Nakakatawas na na eh. Ang nanay na ngayon. Ang nagsaka na sa mangga ijang balik-balikan na eh. Tumugal di ko. Hindi ka pa, tapos nagahit. Parat mo lagi. Paano pa? Asin, siguro lagi saw-saw. Wala ka, ibawal na pagkadani. Bakit lagi? Acidic ni. Kasama ko ko ng mangga. Kasama anesthesia. Ito yung urang online. Hindi. Utro pa kabe. Sakit pa ka dyan. Bara man ka di wag hilin 50, stop lang lagi mo 5. Yum, yum, yum. Na mag-ilis pa ko, mag-ilis. Ang karabin. Ano kang, ang iba mong katawa, mabuhog ka di siya, kumawa, magmata. Marag ako, sa parang dangag bin, ginahan ko. Kaya gamo. Taok ang manok, oy, check di ano daris. Ang saay ka daw ha? Hoy! Ay, graba. Sa gamtaw, kag manok ni Kamari ba? What is Mas daming guro no? Damgo kag morning. Mo na bing. O kakailag. Adlaw nako. Very wrong. Diarag amang lamaw guys, lami kazo ni kay daghay condense na pay biskwit. Salamat dahil sa tagbay at TNN, manis at TNN na nakagwapa kajo. Jajang anak si Tiffany. Salamat pod ni Jimson nga may nangita sa buteng. Sa puter pagpangitas buteng. Salamat sa lamaw lami kajo. Lamuta guys, lamaw. Bawas, kuhan. Sakit sa bahay. Magas magsugidugini. Ini, that's it. Get out, Mariano. Dari yung lugar nga nalabik. Dari lang ka nagbiring. Uhaha. Yan ba kayan?
Ni adyan yung pagkalamawa ba? Muras tag-ida. Muras tag-idas gutom ba? Tama lang. Daoy, ano mabugas malay ito. Hindi naman sila. Wala ito guys. Huwag bang pinag-ikwag. Sino pinag-isa? Aw, sana tun. Ano na eh? Daghan man di ay. Daghan. Sakto mo na yung takbo. Ano? Dito. Abri na isali. Huwag mo kayo tingog-tingog na ako. Basag kutsilyo la. Nasa misa la. Nagkapunot yung anak, diba? Amikos-mikos, oy. Hi guys! Shout out tayo sa mga wag ganahin na mo. Mahalag wa mo ganahin. Basta kami giganahan mo doy.